Mayong gabi og malipayong adlaw ipapahulay sa tanan ato nga mga nagsunod sa atong programa gikan sa atong sibihan dinhi sa Hope Channel South Philippines kini inyong alagad kauban sa atong Iglesia Adventista del Séptimo Día Pastor Rene Rosa ang atong Vice President sa SIPOM kay nabalhin naman nag-expand man ang atong bulhaton o ang ato nga teritoryo sa Tibok Mindanao aduna nay pagbahin ngadto sa duha diin ang ato nga headquarters karon temporaryo na kita sa Adventist Hospital Davao uban sa pagpangulo sa ato nga mga administrators Pastor Dan Palomares, Pastor Edwin Magdadaro o Pastor Lawrence Lamera o dinhi usab sa atong SWPUC ang atong administrators ako usab nga gitimbaya o girekognisar sa ilahang pagdumala sa ato nga bahin diri sa southwestern area sa Mindanao, no? Sila ni Pastor Patalinghog, Jerry Patalinghog, si Sir Almosera o si Pastor Dante Obos. O sa tanang mga directors sa tibuok Mindanao nga buluhaton, mga pastors nga naa sa field, mga staff nga pagiguban duyog alang sa buhat nga mauswagon dinhi sa ato kapupudan. Gani sa dili pa kita magasugod, dili pa kita manimbaya, ako nga haguhagon kamo alang sa usa ka pagampo. Magampo kita. Ginoong Dios, salamat kaayo sa kagayunan sa pagtuon sa imong mga pulong. Lauman namo diha sa gahom sa Espiritu Santo, maghatag ka namo sa lamdag sa pagsabot sa mga kamaturan nining maong leksyon sa semana. Maghatag ka namo og kalig-on, maghatag ka namo kadasig sa among pagtuo nining among kapanahonan. Salamat ay magitubag ang among mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. So sa makausap pa, mayong gabi o happy Sabat sa ato tanan nga mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Akong ginapanimbaya diha ang ato mga supporters tibok Mindanao sa buhat, sa iglesia. Ang ato mga pastors nga kanunay nagmadasigon sa pagduso sa pagdasig sa iglesia o alang sa pagbuhat sa ato nga ebanghelyo kanunay mao nga kana diha mag-gauge nato usab ang ato nga kalig-on uban sa tibuok partisipasyon sa atong mga kaigsuonan sa ato ang ginaduso nga programa alang sa pag-awhag sa matag usa sa total member involvement mga kaigsuonan. Ang atong lamesa opisina sa NDRIEL ingon nga kini programa sa atong iglesia sa pagduso sa pag-awhag nga diin ang matag usa magpabilin lig-on diha sa atong pagpangalagad pagtuo sa atong Ginoo na gihimo o gimugna kini nga programa alang o tungod sa pagtagad ngadto sa matag usa nga mga kaigsunan. Mahimong himsog, mahimo nga hamtong sa atong pagtuo matag karon unya samtang kita nagapaabot sa atong Ginoo. Anyway, akong gustong timbayaon ang akong pamilya, akong kapikas kinabuhi si Bibet busy karon tungod sa mga bulahaton, no? Ang pag-transfer sa mga gamit paingon na sa atong headquarters dito sa SIPOM, mga kaigsunan sa Davao City, no? So tipila ka mga panahon dito na kita ingon ta buhat usab sa itong mga bulahaton, pero ang ato mangud buhat walay limitasyon, walay boundarya, no? Pero samtang asa ikaw gipahimutang sa Ginoo dito usab ka magbuhat sumala sa iyang gihatag nga responsibilidad. So happy Sabat sa kay Bibet, akong kapikas, uban sa mga kabataan nga tungod sa ilahang na sila itag-sa-tag sa mga responsibilidad sa ilang profession o sa ilang panimalay, na sila sa nagkalain-lain ng mga dapit din sa atong dapit sa Pilipinas. Mainly na sa General Santos City, Real o ang pamilya, Grisel L. Jerusel o si Clyde o si Rini Liz o si Rowem nga nasa Cebu. Uban usab sa iyahang sweetheart nga si Gia o si Rachel Nova na sa Davao City uban sa kay Tata. So akong panimbaya kumuntanan malipayong adlaw ipapahulay. Ako usab panimbayaon, of course ako lang isa diri karon mga kapaglaw, mga kaigsunan kay galaan tungod kay ang ato nga mga ingon ta
pag taknas pagtuon nga mga kaubanan, dunay mga tagsa ka mga ingunta appointments. So mihawa sila sa sayo aron sa pagtamod sa ilang mga appointments. I'll be in Mat-E tomorrow. Di ako sa atong mga kaigsunan diya sa Nawan, Mat-E Church. So akong gintimbaya atong mga kaigsunan sa Mat-E. Malipay ang adlaw ipapahulay kaninyo diya tanan mga kaigsunan. Atay project diha gipanguluhan ni Mrs. Elvira Segovia nga tuwa sa gawas sa atong nasod, no? Retiree na siya mga kaigsunan o aduna siya kasibot sa pagtukod og simbahan. Sa iyang pipila ka mga tigom ng mga salapi dili dako pero nalipay usab siya sa pagpahat nini. So ang atong simbahan karon sa Mat-E medyo ni dako na. So una pertigyong pitusa, gamay kayo karon medyo nagmaayo na dako-dako na yung tahawan na. Medyo luag-luag na o gahayahay ng ilang mapagbati o atong ipasalamatan ang North Central Mineral Conference sa ilang pagtabang pag-angkon sa maong luna sa dapit. So ako usab gitimbaya ang akong higala diha sa Thailand. Brother Bong Valladares, Bong, kumpare na ako na siya o grabe ka supporter sa atong buhat sa diya sa Thailand, bisan diri sa Mindanao. Kanunay na siya nagatamod bahin sa buhat, no? So na siya suod sa ato nga mga ministro o nga duol siya sa atong mga kaigsuonan tungod kay nahimo nga iyang gibati ang pagtabang sa buhat ug ikalipay niya ang pagsuporta sa bulaton sa mga magbubuhat. Okay, so paribong bansa imong panimalay, happy Sabbath diha kanimo. O ngadto usab sa akong mga friends sa Canada, Elder Ivan o si Ma'am Bonnie o uban sa kay Ma'am Lawrence o kay Ma'am Margaret o kay Sir Lawrence, no? So happy Sabbath na diha kaninyo. Bisan ang atong time zone siguro late mo dihag 8 hours pero kamon amo din nagsaulog na kami sa adlaw ipapulay sa among higala usab diha sa US din ako sila tingunta malimtan usab si Sheila o si June de los Reyes family ang mga kabataan ako mga ihado mga ihada. So happy Sabbath sa inyo diha tanan. Kay Nilvin og Indin Lusada sa Australia. So happy Sabbath diha akong mga higala, akong mga friends suod nga nagatabang sa bulaton din sa Mindanao o ang ilang care group of course ako gipanibaya small group no nga madasigon dunay planos pagwali mo anhi sila mo bisita kaning tuiga o mo kandak sa usa ka evangelism camp o amo kanang ipaabot eager na mi no makakita mo kiguban sa maong buluhaton. Okay, so mao kini ang ato nga pagpanimbaya nini nga kagabihon mga kaigsunan sa dili pa kita mo sugod sa ato nga ingon ta pagtuon sa atong leksyon, no? Okay, so makasibot kayo ang atong leksyon nining simana tungod kay nagulagway mahitungod sa atong Dios. Ang iyang mga kahiluhukan, mga kaigsuunan, ang iyang mga pagpamatuod, ang iyang mga buhat, nga diin ato matamod, ato masunod, o makini, kung atong masabtan, pag-ayo, o ma-internalize na to ang mga kahulugan, ang mga kamaturan bahin sa atong pagtuon sa leksyon, makahatag ka na to gayod, no? Dili imposible ang pagtubo na to espirituhanon mga kaigsunan, mahimo kitang hamtong. Ang ato nga uluhan, of course, kay na naman ta sa katapusan ng paghatag o pagtuon sa atong leksyon mga kaigsunan, diri na ta sa Huwebes nga part, ngadto na sa Biyernes, no? Ang kaning paghatag og ingon ta conclusion, no, summary sa ato nga leksyon nan dili kay ni siya taas mo nga nakahigayon ko sa pagpanibaya diha sa atong mga kaigsunan sa tanan nga nagasuporta sa atong iglesia o sa ato ang social media labi na sa ato nga buhat sa Hope Channel din sa South Philippines. So bisan asa mong napita ang among kasing-kasing dinhi nalipay o nasayod nga ang Ginoo sab nagtaga diha kaniyo. Ang among mga pag-ampo kanunay among ingon ta tuboy ngadto sa kahitasan tungod kay kamo kabahin alang sa kadaugan sa buhat sa pag-ebanghelyo pinagi sa ato nga Hope Channel South Philippines. Gani ang uluhan karon klaro ug atong nasayran kini nagisgot kini sa paghari ang Ginoo naghari, no? The Lord reigns, no? Ang Ginoo naghari. So ang atong teksto mga kaigsunan, makita na to sa Salmo 93:1. O nini,
imo mga pamalandungan ang nindot kaayo nga mensahe nga gi kulit o gi ingunta gi sulti gi ampo o gi awit sa usa ka salmista. Okay? Ingon dinhi ang Ginoo nagahari, siya gibistihan sa pagkahalangdon. Ang Ginoo nagbiste ang Ginoo nagbiste sa kahalangdon ug gisangkapan sa kusog ug ingon sa pagkatinuod ang kalibutan natukod lig-on ug luwas. So niini gihulagway ang atong Ginoo nga siya usa ka Dios nga halangdon. Nagsulob siya sa iyang pagkahalangdon. Unya gisangkapan siya sa kusog. Muna nga makita nimo ang attribute sa atong Ginoo dinhi gilagway unsa siya kagamhanan nga Ginoo, no? So nagpakita lamang kung unsa siya nga Dios nga atong maglalalang. O nga niini naghatag nato og kaning assurance nga ang atong pagtuo, ang atong pagsalig, ug ang atong pag-ila nga siya ato gyud nga Dios ang ay pagasimbahon ug atong siyang yukbuan dili mahimong kawang. Ug kay ang atong Dios nga atong gialagaran usa ka Dios nga halangdon gayud. Halangdon uyamot, no? Unya gamhanan ug ingon dinhi siya gisangkapan sa kusog ug ang kalibutan natukod nga unsa lig-on og luwas mga kaigsunan. So grabe ang paghulagway sa atong Ginoo mga kaigsunan, no? So ang mga bahin sa kaning atong leksyon ning semana nagisgot may tungod sa pagbuhat sa Dios kanato siyang maglalalang gani angay walay lain nga Dios nga atong pag-alagaran. Usundon nato ang iyahang mga kabalauran ug ang iyahang mapagpamatuod, ang iyang mga patukuranan, no? God's laws and His statutes are what? Ingunta, sure. And it portrays about who He is, no? As He is our Creator, and not just our Creator, He who is also our what? Redeemer. And He who has given us the promise through His Son, Jesus Christ. Ngunya, niini mapalig-on ang ato nga pagtuog baruganan bahin sa iyang mga saad ug mga testimonyas kinabuhi, no? Alang kanato. Kita dili gayud niya biyaan ingon nga iyang mga kabilin nining kalibutan sa iyang paglalang mga kaigsunan. So kabahin sa atong leksyon kung atong gyud tagad ang great controversy unsa ang atong pakigabahin niini ug unsa ang ato nga ingunta sandig ngadto sa atong Ginoo, ingon nga siya atong Dios o ingon nga siya atong saligan o saliganan o salipdanan batong bantilis din angay din kita makaingon nga makapanalipod ngadto kaniya sa tanang panahon, no? O iya kitang panalipdan. So gihisgutan usab dinhi sa atong leksyon nga ang iyang kaluoy nagalungtad sa walay katapusan. So siya nga nagtuga nato mga kaigsunan dili gayud siya mobiya kanato, no? Tungod kay kita ang iyang pagtuga nato nagpaila sa iyang sa iyang himaya ug sa iyang gahom. Kita mo na, no? Kung imong basahon ang Salmo 19:1-4, Salmo 27 versikulo 6 mga kaigsunan naingon dinhi the hills melted like wax at the presence of the Lord, at the presence of the Lord of the whole earth. Grabe gid ang iyang pagpamatuod mga kaigsunan nga Dios gayud gamhanan. Naporma niya ang tibuok kalibutan tungod sa iyang gahom. Bisan sa iyang pagpanulti, no? Nahimo ang tanan. Mitungha ang tanan. Gawas lang sa tao nga iyang giyon sa gipurma sumala siyang panagway tungod kay kita pinasahi mga kaigsunan nahimo kitang himayat, no? Kuruna sa himaya sa iyang paglalang. O iya kini pamatud-an nga nahimo kitang espesyal mga kaigsunan sa diyang gihatagan kita niya kagayunan nga unsa makig-uban kaniya duyog sa iyang pagpahulay sa adlawng ikapito ang balaan nga adlaw. Diin kita kanunay matag adlaw pagtak-op na sa ingunta adlaw sa ika-unom nga adlaw musugod na sab ang atong pagkwenta sa adlawng ipapahulay. Mo nga maingon ta happy Sabbath mga kaigsoon. Tungod kay kini nag-ila kita na ang tinubdan sa kinabuhi nato ang tanan nga atong naangkon niining kalibutan ang atong gipuy-an gihimo kini
gilalang kini sa atong makagaho mga Dios og ang iyang patukuranan lig-un kasaligan gayud nga maglungtad mga kaigsuonan. Tungod kay ang Dios mao'y nagpamulong nini ang iyang mapagpamatuod kasaligan sa tinuod, no? Nindot kayo ang atong leksyon mga kaigsuonan niini nga si Manaha, no? Ingon nga siya mo'y naglalang kanato mga kaigsuonan. So ang Ginoo nagtugas na ng butang, walay sinugdanan siya ug wala usab siya katapusan. Mamakatuod na sa mga awit sa Salmo sa 102:25 hangtod sa 27, no? So siya ingon diha nga everlasting, superior over ingon diri the gods of the nations, which the only work of men's hands. Ang God, ang mga Diyos kalibutan mga kaigsunan, masaman hinimo lang sa tao, no? Gilalang lang sa mga kamot sa tao, apan ang atong Ginoo walay katapusan. Siya unsa superior, labing bantugan, labaw kay sa tanan ng mga Diyos nagila sa ilang kagulang nga Diyos o mga gihimo ng mga Diyos nga gilagaran sa tao mga kaigsunan. So nindot kayo ang pagpamatuod. Ang Salmo igsoon usa ka mga kulit nga diin nagsaysay sa kani yung kinauyuk-uyukan nga pagbati sa usa ka ingon alagad sa Ginoo nga nag-ila gayud sa pagkamatinud-anon unsa ang Dios nga iyang gilagaran, unsa si ang ato nga maglalalang sa iyang kinabuhi, iya gayud nga gisaligan. So nindot kayo, no, ang ato nga leksyon mga kaigsunan. So niini naghatag og mga testimonya mga kaigsunan nga ang Ginoo usab gugma, ang Dios gugma gayud, no, sa tanan niyang gilalang, no. So kita ingon ta, we owe from the Lord everything because He has created us. God created us. And so, we existed because God, created human beings. And everything that we have enjoyed in this life, in this world, brothers and sisters, it's all because God, pronounced it and it existed. No? So it came to existence because it was God who created everything. And so we owe from Him. But God, let us always remember that God is love. No? And His mercy never faileth. No? It never cease. No? Dili gid kini maundang mga kaigsunan. So gani gitawagan kita niya nga ingon sa bisan kita iyang gilalang gitawag kita niya mga karniro, no, sa iyahang pastoran, no. So mga karniro kita iyang makatawhan nga gitawag niya iyang mga karniro kini naghulagway lamang sa kaning suod nga relasyon nga gusto sa Ginoo ngadto kanato. So dinhi sa Monday ang Ginoo nagahari. So ang Dios at ilhan nga siya unsa man nagahari. Ang Ginoo nasaputan o gisaptan siya, nagsulob siya sa ingon ta iyang himaya ug kusog mga kaigsunan ug anaa kaniya ang pagkahalang doon. Ang honor anaa kaniya. So ang Dios nagahari ug nakiguban siya alang kanato tungod kay siya nasayod sa kahimtang sa ato kinabuhi mga kaigsunan, no? So the Lord reigns is constantly defied by the wicked who deny and mock the Lord and oppresses His people. Nasay kita sa kontrobersiya sa ingon ta between good and evil. Na ay mga tao nga nagsupak, nag-angkon o nakaangkon sama sa mga pagbati sa yawa nga may rebelde sa Ginoo, nahimo sila mga dautan. Kanunay nga unsa nagdumili sa pag-angkon o pag-ila nga ang Ginoo sa labing gamahanan ug siya mo'y maglalang. Apan ang atong Ginoo mga kaigsunan, ingon ka, grabe ang iyang pagpailog sa tanan. Ihatagan niya kita sa kagayunan, mga kaigsunan nga unsa. Nga lamang makaila kita nga siya Diyos nga maluluyon. Bisan unsa kapula sa atong masala, kung makaila kita nga kita kinahanglan sa iyang grasya pinagi kay Kristo tungod sa pagpadayag sa atong Diyos sa iyang gugmaalang kanato ang Ginoo mga kaigsunan ang iyahang ingon ta bukton magasagop kanato o gitagaan kita niya, hatagan niya kita siyang saad mga pagpamatuod nga kinang dili kita angay mahadlok. So maayod ang Ginoo, nindot siya nga ato masabtan ang iyang pagkasiya. Okay, God's sovereign rule and continues to flourish in the assurance of God's righteous judgment. Kaya ang paghukom sa atong Ginoo sa gani matarong gayud. Ang paghukom mga kaigsunan dili ato, iya sa Dios. Kaya kung sa ato pa bias na kayo, no? Nga naman kay una tang ato ramang standarte sa panguna-una sa pag-ingon ta sa kaalam nga atong naangkon nga limitado
huna-huna ta nga maoray ato tama. Pero ang paghukom gihatag ngadto lamang sa atong Ginoo. Siya ang labawong gamhanan na sayod sa tanang butang, walay butang sa sulod sa itong kinabuhi ngon sa natago nato. Nadayag kini ngadto kaniya busa. Siya ang Diyos ngon sa maghuhukom na agayod. Nagpabilin, naglabaw ang gitawag justisya mga kaigsunan. Uban sa iyang kaluoy. So, sa Tuesday ngon, God is the judge. Yang atong maghukom. No? So, ang ato nga nakaisgot na kita bahin ni Ana, your testimonies are very sure. Ang mga pagpamatuod no, sa atong Ginoo, yung mga testimonya sigurado gayod. No? So, walay napakyas ni ini. Walay napakyas ni ini mga kaigsunan. Mahanaw man, no? Ang tibok langit o yuta mga kaigsunan. Apan ang mga pagpamatuod sa Ginoo, magapabilin gayod nga matuod. O walay pagkasailuhan. Busa, ni ini mga kaigsunan, iyang ipabarog ang kamaturan bahin sa iyang mga balaod. No? Balaod, ang iyahang mapatukuranan, God's laws and statutes are what? His precepts are all sure. It's certain for us to what? To believe and trust that what God had spoken, it will come to pass, brothers and sisters. Because God is a just God. God, ang Ginoo na to, matarong gayud nga Diyos. Maayo siya. Busa ang iyang mga testimonya, mga kaigsunan, unsa gani, matarong gayud. Ingon sa, ang Hebrew nga decree, idot mga kaigsunan, itawag law, refer to the body of laws and ordinances with which the Lord governs the religious and social life of His people. They are very sure. No? Sabi yun, kung walay balaod mga kaigsunan, kaguliyang atong kinabuhi. No? Kung wala pa'y balaod, kung wala gipamutangan sa Ginoo ini, ingon ta, patukuranan, nga naagayod ang kasiguruhan, diin ko magpuyo o magkinabuhi kita nini ay kahapsay sa atong kinabuhi, kaguliyang mga kaigsunan. Bisan pagani nga nay balaod ang Ginoo kung atong tan-awon sud-ungon nato ang dagan sa atong panahon karon sa kalibutan tungod kay daghan usab ng mga tawo moingon wala nay balaod no nagkaguliyang mga kaigsunan ang yawa grabe jud kasatal ang iyahang mga pamaagis paglanse sa tao mga kaigsunan gusto niya i-defy ang Ginoo mga kaigsunan gusto niya nga kanang mutan-aw ang universo ngadto sa atong Dios nga sa ka Dios nga unsa kani bitawng dili justisya Diyos nga demanding, no? Grabe siya nga ingon ta sugyot og mga ingon ta pagsunod nga dili pinaagi o pinasikad sa gugma mga kaigsunan. Pero ang Ginoo gugma gayud. Mao da ang gobyerno sa atong Ginoo. God is love mga kaigsunan ug ang iyang mga balaod, mga patukuranan, mga kaigsunan unsa man nabase sa gugma tungod kay kini mo'y nagpaila a reflection of His attribute mga kaigsunan iyang mga laws iyang decrees mga kaigsunan o kasaligan kini no so ingon diri nga kaning mga balaod ordinansya sa atong Ginoo mga kaigsunan ingon siya they are very sure reflecting the stability and permanence of God's throne and the world that God created and sustains. Ang gituga sa Ginoo nga kalibutan ug iyang gistoryahan nagpamatuod lamang usab nga unsa ang iyang trono mga kaigsunan permanente. Kanang ang kalig-on nini dili kini matayog no so dili matayog ingon ta ang patukuranan niini unsa man gyud naagyud na pahimutang sa ingon ta sakto no kasaligan gayud ang atong kalibutan mga kaigsunan ka kumahisgot kita ang inang patukuranan nga lig-on ato nang mahulagway kung mahinumdum ta usahay kana bitawng moabot ang linog pag-abot sa linog bisan unsa ang mga gitukod nga ginahuna sa tao nga lig-on ma-gauge nato no ato tan-aw atong ingon ta sudong no mahibal-an nato kung unsa kini kalig-on sa dihang unsa uyugon sa dihang uyugon no so makabantay gyud tag unsa ning linog iso og kaguliyang gyud ang tao ngano man kay bisan ang gihuna-huna nga lig-on nga mabutang nga gitukod sa tawo unsa man mga pukan mga hugno man mga igsunan no so ngadtong hari matag karon og unya naka-experience kitag linog mga kaigsunan apan ang tao grabe bisan tuod ang teknolohiya nato nag-uswag
ang tao sa sumala sa gisultis Biblia nga sa katapusang panahon ang tao sa dili pambalik ang Ginoo makita nimo ang mga ilhanan nga ang mga tao kaguliang ngadto sa pagtukod og mga gambalay, sabi no, makita na nimo unsa gayud kini ka matinud-anon og matuod sa atong kapanahonan karon mga kaigsoon nga mga tag-as kaayo nga mga gambalay nga atong makita sa mga syudad, no. Mo ni pag-ilas pagtubo sa ingunta kaalam sa tao apan bisan unsaon sa tao sa pag-ingunta pundar sa mapatukuranan sa ilang pagtukod nining kalibutan sa dihang uyugon matayog bisan sa linog lamang aduna gayoy unsa pag-ila nga kinihuyang dili mo barog ang Ginoo mga kaigsunan ang patukuranan sa Ginoo ang atong Dios nga tukod sa iyang patukuranan sa iyang gingharian sa gugma dili gayon, ligon gayon. Bisan giun sa pagtayo og sayawa, no? Dito sa langit, sa pagrebelde, sa pag-sutsot ngadto sa mga ingon ta manulunda nga ang Ginoo dili ustisya. Ang iyang patukuranan dili base sa gugma. Isa siya ka exacting God kana bitaw nagapugos nga Dios sa pagtuman ngadto sa pagsunod sa iyang kabuluhan. Napamatud-an nga ligon gayon ang Dios. Ang iyang ingon ta panggobyerno na base gayud sa gugma. Ug nakitaan kabahin kita sa great controversy mga kaigsunan ni atong pagkinabuhi nining yuta. Apan napamatud-an nato na ang patukuranan ang mga balaod sa Ginoo ligon. Ang iyang trono mga kaigsunan nga iyahang gituga unsa nagapabilin kini, nagapadayon kini mga kaigsunan dili kini mapukan. Gani kung imong isgutan ang mga pagtuon bahin sa mga propesya sa umalabot nga panahon ang Daniel 2 nagisgot may tungod sa gingharian na ining kalibutan ng mga pukan ug mabayluhan ra sa gingharian sa atong Ginoo ug din kini magalungtad wa nay laing gingharian pa nga mo ingon ta mulabaw o mo tuhaw sa dihang ang gingharian sa Ginoo iyan ang establishar no sa wala nay katapusang kapanahunan kauban sa iyang mga katawhan mga kaigsunan busa ingon diri God's vouches for the integrity of His promises and commands. No? Ang Diyos nagpasalig sa kaligdong sa iyang mga saad o mga sugo. No? Sa samang higayon, ang kakulang sustisya sa kalibutan sa ingon ta, balak nun, gihulagway ingon nga usa ka pag-uyog sa pundasyon sa yuta. So, ingana ang atong pundasyon sa panggobyerno sa yuta, matayog, no? Kuan kini hulagway kini mga kaigsunan sa usa ka ingon ta balak nun nga paagi ingon diri nga poetically described as a shaking of earth's foundation, no? So wala dili ka angay nga musalig sa patukuranan sa panggobyerno nining kalibutan mga kaigsunan tungod kay huyang kini, no? Matayog kini, no? O mutayog kini. So ug mutayog nga gani mahuyang gani sa may metabo mapukan jud. Hulagway, atong matagag ingon ta hulagway kini ingon pagtayog mga kaigsunan kana bitawng mahilig ka mutan-aw ka og boxing sa diyang usa ka boxing nga grabe ang pag-iyang pag ingon ta pangandam alang sa usa ka ingon ta fight niya paghimuon no sa ring grabe gyud exercise grabe ang iyang pagpugong sa ugalingon na mahimo siyang ingon ta physically fit yun ngadto sa iyang ingon ta himuon nga pakigbugno sa ring sa boxing pero makita nimo kung kana bitong mga announcer mutan-aw sa fight sa ding maigo na sa papangig man o sa asan dapita sa bahin nga medyo adunay ingon na huyang nga bahin moingon dahil ang announcer ang iyahang tuhod miwagol no kanang miliso ba wala na ingon sakto kayo nga ingon ta stance ba kanang iyang pagbarog bitaw muwagol mo hiwid mga igsunan unsay mitabo pukan yun siya mapukan yun mo na ilhanan so yung ang patukuranan sa kalibutan nga atong gipuy-an mga igsunan panggobyerno nini unsa man mo dili gyud ingon nga sama sa kaligon sa ingon ta baruganan sa patukuranan nga gihimo sa Dios gisaad alang kanato mga kaigsunan no so ingon diri God's law instruct the people in the way of righteous life that can withstand God's judgment. No? Makatindog no? Ngadto sa unsa paghukom sa Dios mga kaigsunan. So niini ang balaod sa Ginoo mga kaigsunan unsa man matarong gayud mga kaigsunan. No? Matarong gayud.
no? Sama sa usa ka bulawan nga kana bitong agi nimo kalayo unsa man mubarog gayud mga kaigsunan mahimo pagid siya unsa ulay mga kaigsunan. So maingana ang ingunta ang balaod sa Ginoo mga kaigsunan, no? Nga pinaagi sa pagkinabuhi sa usa ka matunon-anon nga alagad sa Ginoo diha sa pagkamatarong mga kaigsunan, makatindog siya mga kaigsunan. Ingon nga unsa ligon putli tubangan sa Ginoo, hinukman diha sa gugma nga balaod sa atong Dios. So ang gugma ang Ginoo mga kaigsunan, ang iyang balaod alang kanato, maghatag kanato sa unsa hingpit nga pag-ulay nga bisan ka atong pag-atubang sa paghukom igsoon, mahimo kita nga unsa makabarog nini. Ngayon din, the righteous that shall not be shaken because they are firmly rooted in God's law, which provides stability and security, and their hearts are steadfast. No, sa Hebrew nga kaniyang pulong mga igsoon nga steadfast is K-U-N, kun, nga nagkahulugan, be firm, be secure, no, in the Lord. So, ingana ang mga matarong mga kaigsunan, dili kita maunsa, dili kita matayog mga kaigsunan. Kung kay kansa ligon nga kita nagamot diha sa unsa balaod sa atong Dios mga kaigsunan, nga naghatag kanato sa unsa stability, no? Kaning kasamtangan nga baruganan nga dili matayog mga kaigsunan ug seguridad mga kaigsunan. Nahimo kitang ligon diha sa atong Ginoo. Una ang ato nga pagpamatuod ni salmista mga kaigsunan David sa Salmo 112 1:6 ug paingon sa city, no? So ingon diri, nothing causes those who keep God's law to stumble. Walay usa nga mapukan kanila nga unsa nagtuman nagkupot sa kabalauran sa iyang kasing-kasing. So wala gyud ang ayan nga atong kahadlukan nga kung kita ba makahimo sa paglatas sa atong Kristohanon nga panaw samtang kita nagahandom niya ng langit ng puluyanan, kung kita ba makahimo sa paglahutay, mahimo gyud nato ang paglabang, makahimo gyud kita sa paglahutay makaigsoon kay walay bisan usa nga mo sa mapukling kanila nga unsa nagsunod ngadto sa balaod sa atong Dios. So nindot kayo, no, ang atong pagpamatuod sa Ginoo alang sa atong pagkinabuhi Kristohanon. Labaw sa tanan malipay ta makaigsuonan ngano man tungod niining balaod sa Dios nga mao pasok ingon ta sukuranan, no, sukdanan ngadto sa atong relasyon ngadto sa atong Ginoo, unsa kita kasuod ngadto kaniya unsa ang ato nga integridad atubangan sa atong Ginoo, ug unsa usab kita nga nagsalig sa hustisya ug matinumanon nga paghukom sa atong Ginoo, ug unsa usab nga atong maghuhukom ka matinumanon ngadto kanato, ug ang saad ganiya dili niya kita pasagdan ang iyang mga kabilin, dili niya talikdan makigsuon. Busa si Ginoong Kristo, atong abogado dito sa langit makigsuonan, ang atubang ngadto sa atong Ginoo Amahan. Aron sa ingon ni ana, samtang atoa siya dito, nagaministeryo alang kanato makigsuonan, naghatag kanatong dako kayong kalig-on, dako kayo nga ingon ta kalipay sa pagkinabuhi, nga samtang kita nangalagad sa Ginoo, ang tao ingon ta napukan ngadto sa ingon ta unod nun nga kinabuhi nga mapukling, no, ingon ta nay mapanahon nga kita maluya, nay mapanahon nga kita mapakya sa ato nga paglakaw Kristohanon apan ang Ginoo naghatag kanato siyang testimonya sa iyahang mga saad, sa iyahang pagkamatinudanon ang kanato. Kung lamang muduol ta kanto kaniya, siya takos ng mga kanato sa kapasaylohan sa itong mga sala. Ang Ginoo nangatubang ngadto sa Amahan, si Kristo. Busa sa itong mga pag-ampo, sa mahinulsulon kasing-kasing, igsoon, ang Ginoo, si Kristo, mga tubang ngadto sa Amahan, mahangyo sa kapasaylohan sa itong mga sala. Ang atong pagkamatarong sama lamang sa usaka, ingon ta, trapo, dili kita hingpit igsoon. Gawas nga suluban kita sa sapot nga halangdon sa pagkamatarong sa atong Ginoo. O pinaagi niya na, maangko na to unsa. Ang pagkamatarong kay diha ni Ginoong Kristo sa iyang dugo nga iyang gipaagas dito sa Kalbaryo sa krus, maghatag ka nato sa kalipay, maghatag ka nato sa paglaom nga ang Dios atong Amahan musud-ong nato. Dili na sa atong pagkahubo, dili na sa atong pagkasama sa tapo, apan hingpit dubangan diha kanto kaniya tungod
sa dugo nga gipagas ni Kristo sa Kalbaryo sa krus, takos sa paghatag kanato sa hingpit nga kapasaylohan sa tumasala. Assurance mga kaigsuonan kay galaan nga sa ang Ginoo ana kauban kanato. Pinagi sa iyang paghukom nga matinud-anon mga kaigsuonan. So, ingon diri, kung lamang magsunod kita sa iyang pulong sa tanang panahon, mahimo kini iwag ang iyahang mga pulong alang kanato. Dili magdanag sa atong mga dalan nga dili ta mapangdol, dili kita mo sa madalinas, no? Kay ang atong paglakaw sigurado ngayon ang atong mga tika mga kaigsuonan. So kini magaprotekta kanato ang pulong sa Ginoo gikan sa unsa mga kaaway nga nagatago sa ilahang mga litag alang nato nga mabitik ta mga kaigsuonan. So maaygyud salamat gyud ta nga ang Ginoo naghatag nato sa sangkap pinagi siyang mapulong igsoon. Walay pagkapakyas ang iyang pulong nga gihatag kanato kining scriptures mga kaigsuonan, ang balaang kasulatan. Naghatag ka na to sa hingpit nga paglaom diha sa atong pagtuo nining katapusan kapanahunan mga kaigsuonan. So, hingon dere, God's love for man, no? Ang Ginoo, ang gugma nga to sa Dios nga to sa tao, dili gayud ingon ta hapaw. Laom nga di nagsaad siya nga dili niya kita talikdan, dili niya kita biyaan mga kaigsuonan. So, ingon diri, ang pagtuon karon si manahan nagtutok sa pipilaka, may nungdanong mga paghulag gaway sa Dios o sa iyang mga kalihukan, nga nagtukod sa kalibutan o naghimo nini nga lig-on o luwas. Hinaot nga, nini atong pagtuon mga kaigsuonan, naghatag kita gamay nga mga ingon ta pagkuha sa mga punto nga ang ngayon nato pagtagad nga maghatag og espirituhano nato nga kalig-on na naghatag og nourishment sa ato nga kalag mga kaigsuonan. Ingon nga sama kay Juan nga nagampo nga kita magatubo di lamang sa lawas nun nga ingon ta kalig-on apan magatubo sab kita sa atong kalag espirituhanon. Ug niining atong leksyon matag semana sa pagtaknas pagtuon nalipay ug nasayod kita og kini ato gitamod nga naghatag kini og mga pagtulunan nga naghatag ka nato sa kalig-on sa atong pagtuo sa panahon. Ug din nilang kutob, kini inyong kauban sa pagtuo sa pagpangalaga kang Ginoong Jesucristo sa iglesia nato nga atong gitamdan nga mao'y iglesia nga tagaan sa saad sa Dios alang sa pagwali sa maayong balita sa tibuok kalibutan, aron sa pagpangandam sa matag usa sa pagbalik sa atong Ginoo nga iyang saad dili mapakyas, ang iyahang mapapamatud kasaligan gayod. Magaingon antod sa sunod na nato nga higayon sunod semana magapabilin kita sa pagtuon o magigauban sa taknas pagtuon. Magaampo kita. Ginoo, salamat kayo sa among nabatnan nga pagtulunan niining kagabion. Ikaw magapanalangin ni itong mga pulong nga nabatbat, nginaot nga mutuhop kadto sa itong among mga tagsa-tagsa ka makasing-kasing pangunahuna, magalikos tibok na mong kalag sa paglig-on sa pagsangkap ka namo nga din kami matinud-anon nga mosunod sa imong mga pulong, sa imong kabalauran na nabarog diha sa gugma. O ang imong mga patukuranan lig-on, o ang imong mga pakigsaan, dili gayud mapakyas. Kanila nga magsunod niini, maglakaw sa imong banas tanang panahon. Panalangin ang tibok nimong iglesia sa tibok Mindanao, tibuok kalibutan, samtang kami magasulod sa imong kapaulayan. Panalangini kami. Kaya kinitanan among ipangayo, lauman, naangkon, ang mga espirituanong panalangin o sa tibok namo nga kalang. Kini, among itugyan, gipasalamatan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.